Maayong adlaw sa Zamboanga del Norte, maayong adlaw sa tanan natong suki nga tigpaminawan ug tigtan-awan diri sa ato ang weekly TV and social media program ang Talk of the Town. Kini gihapon si Rosemary Patangan Miranda, inyong host, ug karon ang atong co-host si Engineer Ruel Tabada. Isa gud kani ka special nato karon nga episode kay mauni ang atong first anniversary sa Talk of the Town. And then naapud ta out of town pud karon ang ato ang venue sa ato ang special edition kay naagud ta nanukad karon dinhi sa ato ang munisipyo sa Mutya ug ang ato ang bisita. But before that, ato sang pong si Engineer Tabada. Okay, maayong adlaw sa tanan sa mga tigpaminaw o tigtan-aw no sa ato ang television o sa atong social media. Happy anniversary, Ma'am Rose. Yes. No, sa ato ang Talk of the Town, Out of Town edition. Okay, so karon atong introduce ang ato ang bisita, walay lain kundili ang ato ang mayor dinhi sa Mutya, si Mayor Adasa. Mayor? Thank you for giving me the acknowledgement. First of all, I would like to convey also my greetings to everybody listening and viewing this program. And my special greetings to the first anniversary of this program, Talk of the Town. So, God bless atong tanan. Yes, thank you kaayo. Kaning Talk of the Town, usag yun siya ka namugna last year, pinaagi sa Provincial Government of Zamboanga del Norte, pinaagi ni Governor Roberto Y. Uy, ni City Mayor Darrell Dexter T. Uy. Ug of course, inabagan sa atong mga kauban sa Zamboanga del Norte Press Club ug ato apong mga kauban diri mao ginislay ato ang mga 1 year na gyud natong kauban ang Water District, Dipolog City Water District, si Attorney James Verdugues, ang ato apod nga Orient Cable, Dapitan City Cable diri sa ato ang lalawigan ug dakbayan sa Dipolog ug sa Dapitan. So kita karon makaingon ta nga usag yun ni ka nindot kaayo nga episode kay naagid ta diri sa Highlander Mutya. So, engineer, basig ikaw yung una akong pangutan. Okay, Mayor, salamat una sa tanan, salamat sa pagsanong sa atong invitation nga ikaw mo'y nahimong guest of honor karon sa ato ang first anniversary. Una sa mga pangutana, Mayor, nadunggan nato nga ang lungsod sa Mutya gamay ra kayo ang kaso sa COVID, no. Labi na karon kay doon na mga bagong variants. So ato siguro may bawaan o may ato mapahibalo sa atong tigpaminaw o tigtan-aw unsa may gihimo sa LGU Mutya nga dili man gyud kaayo dako ang surge sa cases sa Mutya. Dili lang kay gamay ang kaso dinhi, kundi negative yun may pila na ka semana o bulan. Wow, very Good good. news. Magpasalamat ta sa Ginoo Yes, nga Mayor. kita gitugahan taan ni ana nga maong mga kondisyon. Kay kita kanunay man nag-ampo pod, no, gani sa atong mga pagsimba na ana kanunay. Ang ato nga programa karon bahin sa COVID, no, anti-COVID-19 nga being a landlocked nga municipality. Sa ato pangamasayon namo nga ang pagpa-disiplina sa mga tao. Labi na kay remote area ni ang among entrance isa ra ka buok gikan sa Dipolog ug Dapitan. Doon na tay mga checkpoint sa diha. Ato gyud nga gialagaran ang mga constituents nato nga maprotektahan. Dahil og diri pud gikan sa Serious Minya og sa Donbic medyo minus kayo ang entrance nila, ang entry gikan niya ang mga lugar. So yung ana doon na pud tay karoy mga vaccines nga ato nga gipahamtang. Okay. Gani na nami sa A1 kondisyon nga naman ko na A2, A3, A4, no? Mga frontliners na sa A1 hapit na mahuman. Doon na tayo Sinovac o Astra. Sa ato pa nagpaabot na po tayo sa dugang pa kay kulang yun. Kulang atong mga vaccines. So magpaabot ta sa ato nga inunta mga vaccines nga i-donate sa ato kay wa man ta makapalit. Being fifth class municipality, medyo pobre gyud ang lungsod. Okay. So mag-agad lang is mga donasyon gikan sa atong gobyerno, sa ato nga sa Republic of China ba, sa dapit nga ana gyud ta kanunay nga mga andam para sa maong pandemya, batok maong pandemya. Okay. Kuha man gud Mayor sa uban nga mga lugar,
usa sa mga na-attribute nga isaka ang kaso sa COVID-19 nga mga naga-positive tungod sa dili disiplinadong mga katawhan. Siguro ingon ba nimo nga ang mga mutyaanon, mga obedient, Disiplinado. no? Kay usahay mo gud usa sa mga nakitabong kaso na daghan tungod kay di magpatuo ang mga residents. So unsa may kay dako nga factor nga successful ang inyo ang anti-COVID activities. Sa lungsod sa Mutya, ang kadaghanan din predominantly IPs. 65%. Okay. Sa ato pa kana sila, medyo lig-on nag-immune Ah. system. Di ay. Lig-on. Mm. Dayon, dungagan pa sa ato pong mga pahimangno Okay. nga sa merkado, kaniadto, amo man yun nga i-implement nga di ka makasud sa merkado na may mga checkpoints, amo nang i-cordon. Okay. Nga di ka makasulod ka ng face mask, face shield, na alcohol, na unsa pa diha, no? Nga mga ato nga pag sana di pud bulig, pagbulig, Oo. kontra Pagkontra. sa maong COVID-19. So pananglitan mayor og Simbacudo na ma-positive, ready gid pud ang mutya. Naapod mo inyong isolation units. Naata kada barangay Naa na. gyud, kompleto. Kaya na po tayo sa poblasyon. Duha man gayud ang poblasyon namo kay sikit kayo na diha ang amo nga mura og mga duha ka barangay Santo Tomas og poblasyon nga na ang the population is mostly concentrated in the two barangays. Okay, so sa ato nga sa condition o situation nga mong gipahibalo mayor, ang economic activities wala ra gyud matandog. Wala, nalipay pa kayo ng uban. Kaya nga no, tungkol kaya di pa sila mga tigawas. Di ba? Di Sa ato kagawas pa, na. ang business enterprise na mo dali, ni boom. Kay gawas atong nga nagyo yung mga merchants gikan sa Okay, labyanan. Bansawan, Labyanan man siya. hatag og mga gulay paingon sa Dipolog, Oroqueta, Dapitan, ana. Ang business sa pagpangumpra sa mga groceries wala na dito. Ni boom ang among mga negosyante dire kay sige kada adlaw pangumpra para lang ibaligya din Ah, okay. Okay. So makaingon ta nga na dunay contribution usab ang COVID nga issues nga Oo. nakatabang sa pag-boom sa Nakatabang sa pag-boom. economy sa LGU. Among business enterprise. Doon na ilain pong aspect ana mayor kay nakibaw-an gyud nato nga ang Mutya mga one of the most scenic spots man gyud diri sa Zamboanga del Norte, and then Highlander famous naman gyud na sa una pa. So do you think nga naka-contribute pud ang COVID nga ang mga tawo murag nang silang tanan all roads lead to Mutya Lead to na pod? Posible, pero nagsugod biya ang atong murag lockdown sa Manila March 15, 16, no? Gikan ni adto hangtod December, wa biya kay activity minus, no? So ato pa nagsugod lang ang activity dinhi sa among lugar mga January, December, January, February. Gani karon nga summertime na medyo ito ni Melo ang entry sa atong mga bisita kay summer na dayon nawala na ang ilang pang the interest no in seeing the show of clouds and fog, no? The haze, no? Okay. Moto ilang ganan kadlawon pa alas 5 Mga rin na. tanan ang Oo. kalinya din ha Oo. ng mga sakyanan left and right magparking kape-kape magdala sila balon magdala lamisa para lang mo tan-aw sa cloud formations, no? So despite ana nga nagdaghan ng nanaog gikan sa nanaka gikan sa syudad ang mga tawhan, wala ray problema sa COVID gyapon mayor. Isa po na nga inunta wa sila ka adtuan sa Dipolog lagi Oo. inunta urbanized Oo. na dinhi rural then minus ang ito Contamination, population oo. ang contact sa mga tao dito daghan dayon dinhi medyo nagi gawa sa family Oo. nagi social distancing kay ang family medyo dukot-dukot gina pero sa other inunta not a member of the family, medyo ipalayo gina. Kay among nakita kay sa Facebook o sa mga social media platforms, doon ay mga pictures, mga sharing of activities. Ano man mutya, mga gatherings, mga social activities naman gihapon. Na, Oo. So padayon gihapon mayor. lalo na sa among gym. Kaya among gym has a capacity of more than 1,000. Ah, okay. No? So, bisa pag 300 ang ibutang na, di ba? Nagi na yung social Nagi social distancing. distancing. Okay. Kabahin na sa mga ayuda mayor.
Wala na ba ka Daghan kay may ayuda diri. Nga natagamtam gikan sa mga ahensya sa gobyerno kay lagi being a fifth Okay. class municipality. Ang ayan nila tabangan, ang ayan kaloyan. So kita inunta ato po na siya nga gigamit nga we use that as an not to invoke tabang ayuda gikan sa mga ahensya kundi maluoy po sila na palitan tupad. Daghan tag tupad dali. Okay. Natay mga tawag kong gawas atong social amelioration program na puta ka nang gitawag nga GLAG, ang Livelihood Assistance Grant. Dahil napaputay sa mga farmers, naatana. Dahil sa coconut, naapod. Sa ato pa, wata maglisod sa mga panghatag. It is WD, kapanghatag po. O mga foodstuffs. So, maingon ta nga, ang ayuda nga gikan sa mga ahensya sa gobyerno, medyo wa kay ta magmahay, Okay. nga di ta makadawat. Kay gitabangan ta nila. Gitabangan gyud. Pasalamat sabta nga maunay ilang pagtan-aw sa ato nga munisipyo. Okay. Okay. Sa ubang mga wa pa kay nakaanhi sa mutya, mga ubang dugay nang wa nakaanhi diri na amazed sila sa mga maayo kay nang dalan, mga infrastructure diri nga mga projects diri. Unsa man kaay mga kabaghuan nga natukod karon diri Mayor under your administration? Ang una gyud nato nga natagamtam nga gikan sa paglingkod nako July 2019 ang ato nga munisipyo dinhi number 1 si Bongo pagka-senador. Nakapangayo mig ayuda sa iya 10 million. Amo nang gipalit og ambulansya nga bag-o, duha kami ni dump truck para sa among solid waste, Solid waste management. Dayon sa ato pod nga solar nga street lighting. Street lights. No? Dump truck, ambulansya o street lighting. Ang dump truck, mini dump truck para pagkolekta sa mga basura. Naana ka na ron, nagsuroy-suroy sa kabaryuhan. Dili lang sa lungsod, kundi matag barangay na ilan na nang kolektahon ang basura. So sa previous nga mga kuan wala na mayor. Pero murag Dili kayo. poblasyon ra. Aha. Poblasyon ra. Kay isa ron po ilang dump truck niya medyo daan na. Kini ato ron bag-o, duha ka buok. Ato pa ikatulo tong daan. Wala kay namo gamita ang daan kay amo pang gipayo. Okay. Ang sa inyo ang municipal hall. Ato sabda nga giatiman. Yes. Nga medyo attractive ra po. Yes, very nice na gyud. Bisag gabi makaingon kang attractive na. Atong plaza atong gi-improve. Wa pa na kulang pa dako pa kakulangon. Kay ngano inunta bago pa lang may murag kanang nagsubida pa lang. Wala pa gyud kami kaabot sa peak. Wala pa. Ngadto maabot tara na pinaagi po sa ato gyapon nga pagkugi nga tugahan ta po sa Ginoo nga malugwayan po ang atong serbisyo. Mo serbisyo tas Ginoo, mo serbisyo po tas mga tao. Okay, kana gyud. So sa imong pronouncement mayor nga ang economic activity sa LGU nagapadayon or i-boom, doon na ba ka nakit-an po nga improvement sa standard of living sa mga mutyanon? Sa pagkakaroon ila man muna sa matag Domingo. Muna yung barometro. Sa Kay simbahan? bisan tuog na tas pandemya pero tanaw among matag Domingo dinhi daghang tao. Okay. Kay mura man ay panahon po nga ang mga taga remote areas mo lugsong sa Trading. Sa tabo. poblasyon. Tabo. Nay tabo ana tabo. Mayor? Tabo. Okay. Mangumpra og mga isda, no, mga utanon daghan na sa ila. Oo. Kanang mga rekado o panakot dayon bulad, no, paborito diri. Bulad, isda, karne, ana gamay. So, yung mga groceries. Muna ang iyong ko nga ni boom Boom. ang business enterprise diri. Kay lagi daghan kayo ang mangumpra, dili lang matag adlaw kundi matag Domingo. Kay kinaiya na sa mga mutyanon nga manabo gyud matag Domingo. So ana nga mga sitwasyon mayor makaingon bata nga na doon namang goy history ang mutya nga dunay mga katubang mga taga-bukid nga activities. Kumusta na karon mayor ang peace and order situation? Kalois Dios wala na taana. Okay, Pila na ka very good. Ug naamang gani na to aras boundary. Wala okay. Matulod sa mutya. Okay. Pasalamat po ta nga kita mura og itugahan nga gihimo nila nga ambot
sa Mindanao god ang ilang gitawag og R&R. No? Kanang sa Kamigin. Then og sa uban po nga panig diya sa Tawi-Tawi. Muna yung mga peaceful kay nga lugar. Dili sa atong lugar isa na ang mutya nga peaceful. Kayo, maayo. Salamat ta sa katawhan sa mga atong mga kaparintihan da, mga kahigalaan nga lagi inunta wata nila kayo tanduga. Okay. Supposedly mulahotay ni. Sa dili pa ta magpadayon sa atong pakikinabi sa ato ang bisita karon nga si Mayor Lorimer Adasa, muposa ta kadyot para sa mga reminders. Studio, take it away. Ang buhatan sa Dipolog City Water District nagpahibalo sa mga konsumante sa tubig nga gasugod na ang application alang na sa pagpahigayon sa installment scheme. Kini nga pamaagi gibuhat aron sa hinay-hinay mabayaran ang mga arrears sa mga konsumante nga wala na bayaran sugod nga nagpandemya ug mamahimo nga bayaran kini sulod sa 6 ka bulan. Sa mga gustong mo-avail sa maong installment scheme, mao kini ang inyong kinahanglan buhaton ug hinumduman. Una, bisita kamo sa DIPCWD o mamahimo usab nga motawag sa mga hotline numbers o pagbilin og mensahe sa official Facebook page nga kamo ganahan mo avail sa installment scheme. Ikaduha, kung gamay ra ang inyong arrears, mamahimo ra ninyo kana nga mabayran nga dili maabtan og 6 ka bulan tungod sa minimum nga balayran nga 205 pesos matag bulan sa arrears plus ang balayro nun nga konsumo sa tubig sa kasamtangan nga bulan. Ikatulo, ang application sa installment scheme ipahigayon hangtod Setyembre 30 lamang. Gipahibalo usab nga sugod Oktubre 1, mobalik na sa pagpanghatag og notice of disconnection ang DIPCWD ngadto sa mga konsumante nga adunay arrears nga 2 ka bulan o pataas. Dugang gipahibalo sa DIPCWD nga adunay 50% discount o 200 pesos nga gihatag alang na sa mga gustong magpa-reconnect sa ilang linya sa tubig ning panahon sa pandemya. Daghang salamat sa inyong makanunayong suporta sa DIPCWD. Balik ta diri sa ato ang episode sa Talk of the Town. Kini gihapon si Rosemary Miranda kauban ni Engineer Ruel Tabada ug ato karon nga bisita nga si Mayor Lorimer Adasa. Pero before that, ato gihapon i-greet ang ato ang mga sponsors, ang Dipolog City Water District pinaagi sa ila ang General Manager nga si Engineer Ruel Tabada. Ug ato apod nga City Councilor si Attorney James Verdugues, ang Zamboanga del Norte Press Club binaagi sa ato ang President si Attorney Cyril Ruiz, ang LGU sa Zamboanga del Norte si pinanguluhan ni Governor Roberto Y. ug sa Dipolog City LGU nga gipanguluhan ni Mayor Darrell Dexter T. Ug ato pod nga pasalamatan ng Orient Cable diin makita ni sa Channel 18 ug sa Channel 10 ug sa Dapitan City Cable sa Channel 34. Okay, balik well. Okay. Balik na Mayor sa atong hisgutanan kabahin sa production, no? Farm products, no? Atong nadunggan dunay mga records nga ang mutya diri gasugod, no? Ang pag-organize, pag-summit sa EGBO, no? Katong mga produkto ikan sa mga atong mga farmers, no? So unsa may appreciation sa LGU ana Mayor kabahin ana nga butang? Ang ato nga munisipyo sa Mutya, doon na tayo matag barangay, doon ay mga Farmers Association. Accredited ni siya sa DOLE. Okay. Dayon na labing menos na sila 25 members. Dayon gigamit po na siya sa GBU. Dayon karong bago ng EGBO, enhanced. Oh, enhanced na. GBU. Pero kaniadto makadumdum ko nga kanang GBU mga 2016 pa na siya. Wa pa'y 2016. Mga 2015, 14, 15, 16. Gilaunch na siya din sa lungsod sa Mutya. Dayon gani ang pinakadako nga akong nakita din sa Barangay Albinda, makita din ha. Makita ninyo nga dako gyud ang anaa diha nga EGBO na dako kay kamalig sa poultry,
na mga vegetables, na mga basta makita nyo da. So atong matag as the vegetable mga production hub no sa province ang Mutya. So ato ikumpara sa ubang municipalities whole province, murag ang Mutya mo pinakadakog production sa mga vegetables. Adi kay ko makasulti ana, pero ang ako nung ikasulti nga bahin sa mga produkto, kitay number 1 din sa tibuok probinsya sa kakao o abaka. Okay. Kakao o abaka. Kay dili minus mo mi coconut o corn. Minus. Naman ay mura og in association or mura og participation sa DTI kanang abaka no og sa kakao. Si Engineer Miranda po nga nakatabang kanato. No, si Toto. Okay. Unsa may contribution po unsa may gihimo sa LGU ana mayor nga tungod kay number 1 siya production sa abaka o kakao, doon na ba po i-allot or budget ba unsa ba activity sa LGU nga madugangan pag yun ang production sa abaka o kakao? Oo, ang bahin sa kakao ana kitay planta. Okay. Sa tablia lang, dili Tablia. tsokolate. Pero mo man atong gigamit ko po sa mga Yes. tsokolate o sikwate. Sikwate, oo. Champurado. So kana Mayo, natay champurado. pagpabrikan ana ang counterpart ana sa atong munisipyo para lang sa planta. Okay. Primero 100,000 then nag-annex ta expansion another 100,000. Dayon ang nag-contribute ana sa mga machineries, mga gadgets na diha ang DAR, ang DTI, DOST ka. DOST, ana mo. Mauna sa kakao. Pero sa ari po ta sa coconut vinegar, nagyapon di ang dole naghatag og puhunan na 500,000 ni duso po ni og 200,000 Okay. para lang sa planta, no? Dayon naana ka na operating na karon. Operating na. Naana tay coco vinegar, coco toyo, then kanang tablia. Ang market na mayor local lang or province-wide or nationwide or international ang market? Doon nami karon amo pa nga pagahimuon ang kanang gitawag og sa DTI nga negosyo center. Nangita pa mi og nanaon tatoy among nakit-an ni atras man pod. Ug wa gyud lain may makita, maghimo may building para sa negosyo center. Okay. Pasalubong center, Pasalubong center. negosyo center. Sa atong na-trending maguning Alvinda nga nahimo ng tourism hub no sa mga katulig nga magpawalayo gikan sa hustle syudad. sa syudad. Oo. Unsa may assessment mo mayor sa tourism activities karon nga burag sila mga burag uhong nga nanggawas ang mga Tao. resorts o mga sites. Oo. Ana grabe ang development. Sus, Joseph. Coral coral sa unahan. Grabe, napag-marka nga no trespassing, title property. No? So, yung nag-boom ang tourism dere, nag-boom pud ang development. Dayon, kato akong giingon nga, diri gud makita nimo ang show of clouds. Kana, Moving sideways, pag move siya, makita nimo ang landscape, ang backdrop sa the majestic Mount Malindang. Kaya atong Mount Malindang range, no? The boundaries are comprised of the provinces of Zamboanga Norte, Zamboanga Sur, and Misamis Occidental. Mao na ang Mount Malindang Forest. Unya gitawag ko na siya rain forest din hiniing lugar. Kay bisag summer sige mag-ulan diri. Okay. So doon wala ba problema sa katong kita doon ay effect sa environmental issues nga nagboom maning mga tourism sites? Wala ra kay natandog ng mga kahoy, mga unsa ba mayor? Or di ba mga Doon na ba basura, yung- no? oo. Wala ra pod. Oo. Basura mo na mo nga mura gi control, gi regulate. Kana sa mga kahoy, na di naman na sa amo sa DNR. Okay. Oo. So doon na po pinadunggan mayor nga doon na kunoy collaboration from a private entity o sa LGU Mutya kabahin na adto ang seeding or sa plantation no? Sa usa ka Reforestation, private o private entity. Akong pasalamatan na si Engineer Roland Soliva Okay. sa ang mao na siya proprietor sa Chibi Center sa iyang corporate social responsibility. Kay kaniadto kung last year nga naghimo kami og reforestation nga Arbor Day to.
Unya nangayo mig seedling sa DNR gitagaan mig 5,000 seedling sa mangyom tree. Daghan mi kayo atong mga ahensya nga nagkapundok composite. Na ato'y composite sa mga ubang pong mga NGO sa Dipolog. Diha mi nagkapundok sa Mount Tinglan. Mount Tinglan, No? Kana pong Mount Tinglan, comprising po na sa tulo ka barangay. Ang Tinglan, ang Tutongon, o ang San Miguel. San Miguel. So, manumano to. Niabot mi sa ibabaw o turok sa mga seedlings. Dayon, just lately, si Engineer Soliva nag-offer o seeding by plane, using the plane, no? Naghatag siya o nagsabwag siya og 4 ka kilo na seeds sa Gimilina. Ano Gimilina ba to? Palkata. Palkata, oh. Yung ana yang gisabwag niya. Sa ato pa, siyaro po na ng 4 ka kilo. Wala bisag 1 kilo lang diya nga motubo. Kaya iya po to siya nga itrabahoan po nga itagi kanagong palkata murag i-boil pa na hasta kapila niya gi-boil para lang before nimo i-spread out. So efforts gila. Doon na siya mga pahamtang ang mga efforts para lang sa iyang corporate social responsibility. So unsa may contribution dito sa LGU Mayor ang bahin sa manpower unsa ba pag kuan na o kung nanubo na oo Ug manubo na bisan kanig dili pa na manubo, doon na tayo intention ng butang forest guard okay. ng lugar. Doon na koy inunta nagpa-scout nako og kinsay maayong forest guard nga ana gyud man puyo dia. oo. Dili kay ito siya nagpuyo sa layo, no? Pila po naka-hektarya Mayor? Dako na dia, umayon kag gamay ra ng 200 hectares. Okay. No? Makita mo na din pag naog nimo kanang mounting lang nga. Sa right Wala side. siya karon, walay tanom, walay. Nya nara sa highway, national highway, makita nimo. Kung ma-reforest nato na, that is nature nga we are proud of the municipality of Mutya nga we are rich in natural resources. Manang ayaw ingon mayor nga maingon ka nga 5th class municipality mo kay first class mo, 5th class tingali mo pero in another aspect first class sa environment. So siguro percentage wise pila ka ang forest area sa municipality Mutya i-compare sa mga commercial areas? Kuan gyud. Labaw sa We katunga have sa ba? 13,000 hectares no of Area sa territorial land. Unya ang ancestral domain ana nga gi-declare sa IPIS no sa national NCIP National Commission on Indigenous People about 10,000. Dako ug human ang ade lungso poblasyon na lang dahil mo dili ancestral domain. So, yung ana, kung member kanang part siya sa ancestral domain, ang kanang mga forest ato areas. pa, naadiha ang nature. Ang nature, pero di po ko noon makatuo po nga 10,000 hectares ang atong ancestral domain nga puno sa trees, sa wild trees, o sa ba. Pero makita man nimo nga, napagkita, din yung lugar, ang greenery, ang landscape, napagkita nature din eh. So ato ba kang matag ang Mutya as Tagaytay City of the South o sa ba? Ayan itong Tagaytay, kaya may vulkan. Baguio City ba ka? Dapat pa ng Tagaytay. Kay maghisgot gud ka og taga-syudad ka, maghisgot ka mapahulay, mag-relax and recreation. Albinda, Mutya. Mutya. Kay bisan gani karon summertime, bugnaw gyud ang klima. Muna nga amo nga tema din hipod, among battle cry is providing the future. Because in the future, the forest is a luxury. So speaking of the future, unsa may imong mga pananaw para sa future sa Mutya as the chief executive? Okay, natay short term, naputay medium term, naputay long term. Ang atong short term, wa pa man maupos ang ato nga 3-year term. No, kay napamanta sa 1.5 years. Okay. Ang musunod ini among improvement sa plaza nga natay mga playground. No? Gi-order na nato na, umaabot na. Kay imported man kana bitong mga slide sa mga kabataan. Dahil sunod ana, doon natin ibutang nga rotonda
Din nga to signify nga you are now entering Entering the municipality of Mutya. Mutya. Okay. Naatay Mutya diya nga. So, Wala unsa may- nitibo. yes. Nga nagtuboy sa Mutya, ay tubig nga mudagay day. So, ang gimin nga mutya is pearl? Ang Or, dili na po noon. Kana just significant nga um, mura og na Landmark. in symbol. Symbol. so, usa na sa Semblance. atong muna ato ang paaboton. Ah. So, aside from that, Mayor, ingon naman kayo tong short term nimo, ang imo ang middle term. Okay. Sa middle term, ang anagyod mag-open na ta og mga another tourist destinations. Kaya nga no, natay karon nga gi-process nga mga ekwipo na paliton. No, bulldozer, no, grader, loader, ug uban pa, ang mga heavy equipment. Oo. Kana may kay ngano kanang na ang ato nga turismo din ha. Mabor ang mga tao. Gani karon mura nagkahinay kay summer no. Ari na po sila pabugnaw sa tubig. Oo. Dinhi na po inibong. Oh, sa mga tarpaulin dito sa sentro, mayroon na may mga false nga pictures. Daghan. Ah, Ang amo na discover ana atong last July na amo na si Sam no. Doon na tayo documentary na ganyan. Na about 15 minutes nga documentary amo tong ihatag sa inyo ang among documentary sa municipality of Mutya na diha ang 6,000 feet no nga mo karon ang gidugukan sa mga tao kanang gitawag na mo 6,000 feet nga Albenda Heights okay na diha ang show of cloud na cloud formation moving sideways then pagka 9 a.m. ang gikan na pud nga moisture sa Dapitan River Musaka dayon mawala-wala ba ang landscape mo Okay. mo tumaw. Dayon tanan nga tourist destinations nato ato na nga i-open. Kay wa man dalan ka nung unang wa ma-discover ka niya do. Kay wala dalan. Maglakaw ra ka. Na-discover na sa mga motor riders atong niagi. Pero amo pong gibadlong kay pataka na laglabay sa basura. Naundang to ni balhin din karon. So pila na ka waterfalls na mo. Sa diha mo na-discover unom. Karon 11 na. Nakadagan ana muna atong i-open Okay. to the public. Pero hinay-hinay kay i-open taman ang road ana. Para na access na ang publiko, ang publiko. Sa dili pa nato ipadayon ang iyang long-term plan, muposa ta kadyot para sa mga commercials. Studio, take it away. Ang buhatan sa Dipolog City Water District nagpahibalo sa mga konsumante sa tubig nga gasugod na ang application alang na sa pagpahigayon sa installment scheme. Kini nga pamaagi gibuhat aron sa hinay-hinay mabayaran ang mga arrears sa mga konsumante nga wala na bayaran sugod nga nagpandemya ug mamahimo nga bayaran kini sulod sa unom ka bulan. Sa mga gustong mo-avail sa maong installment scheme, mao kini ang inyong kinahanglan buhaton og hinumduman. Una, bisita kamo sa DeepCWD o mamahimo usab nga motawag sa mga hotline numbers o pagbilin og mensahe sa official Facebook page nga kamo ganahan mo avail sa installment scheme. Ikaduha, kung gamay ra ang inyong arrears, mamahimo ra ninyo kana nga mabayran nga dili maabtan og unom ka bulan tungod sa minimum nga balayran nga 205 pesos matag bulan sa arrears plus ang balayronon nga konsumo sa tubig sa kasamtangan nga bulan. Ikatulo, ang application sa installment scheme ipahigayon hangtod Setyembre 30 lamang. Gipahibalo usab nga sugod Oktubre 1, mobalik na sa pagpanghatag og notice of disconnection ang DeepCWD ngadto sa mga konsumante nga adunay arrears nga duha ka bulan o pataas. Dugang gipahibalo sa DeepCWD nga adunay 50% discount o 200 pesos nga gihatag alang na sa mga gustong magpa-reconnect sa ilang linya sa tubig ning panahon sa pandemya. Daghang salamat sa inyong makanunayong suporta sa DeepCWD. Back to our show, Talk of the Town. Ang ato ang mga sponsors, ang Dipolog City Water District, si Attorney James Berdugues, ang Zamboanga del Norte Press Club, LGU Province, and LGU Dipolog, ang Orient Cable, ug Dapitan City Cable. So back to our
guest. Sa Engineer? atong ibiyaan nga topic, Ma'am Rose, kabahin na sa imong mga plano, what's next no sa imo ang term mayor? Nahisgutan natong short ug middle. Karon ang long term nga mga plano. Kanang long term, mag-agad na sa tugahan pa ta sa Ginoo sa atong mga katawan. Okay. Tagan pa tag lugway sa atong pagserbisyo. Serbisyo, okay. Kung tagaan ta og inunta tuga, Bulig. no? Oo. Ang atong long term gid ni, ang atong baby nga ako nga gina-dream of, no? Ang bahay na ining potential sa Dapitan River. Kay dako kay na nga potential. Gikan na siya sa Lake Duminagat. Duminagat. No, ang atong Lake Duminagat is the cleanest lake in the country. Kaya nga naman, dunay meat ana, dunay enchanted kuno. Pero nakanamo ko diha personal, no? Pero tinuod nga ang atong lake is the cleanest kay wa kay what is predominant sa mga lakes is the water lily o kanang mga leaves. Mga falling leaves, lalo na karon nga Summer. pagkadakan sleep, wa kay makita dang leaves. Asa ka na nagtipon og. Hasta ang water lily. Basig tuwa dito sa mouth of nang mag-spill na ang ato nga tubig sa lake paingon sa Dapitan River. Basig tuwa dito gatipon og. Pero that is a fact nga the cleanest siya. Nanay mga awards ana, previous awards. Naapo din ang atong the cleanest nga river in the country kanang sa Bergado. Bergado. Makita po nimo ang Bergado nga kay mo na first nga kanang barangay nga makita nimo ang river ang Dagayday ana. Gani Rapids. ito doon natin potential din for river rafting. Rapids. Oo. So yung ana, the cleanest river, the cleanest lake na dire. Na mga awards ana, no? So unsa may plano nimo na mayor nga mga natural resources? Ang potential ana tourism gapon. Okay. Pero arita sa infra industrialization. Sa unsang pagi, maghimo ta dihag mini hydro plant. Doon na yung As kuan sa Expertise nimo na mayor. yeah, expertise sa- muna akong forte kay gikan ko ta diha sa energy sector. Nga ana gyud tay planta diha. Doon na potential nga 5 ka buok kani adto. Ang KEPCO taga Korea na siya. Korean Electric Power. Mo to'y pinakakusog, unta nga pinakadako. Naghatag na sila din mga studies, dahil doon na ipadala sa Korea nga mga technocrats from Saneco. Pero naundang to, dugay na. Dahil ni-entra karon ang lokal, kanang ng Euro Hydro, taga Davao ni. Doon na sila mini hydro sa Davao, sa New Bataan, no? Naana siya sa Davao Province. Kaysa una, daghan magngalan ko ng Davao. Davao Davao Lights. Norte, na Davao Province, na Kumbal. Karon na po, ambot, Di ngalan na Oro. po na. Di Oro, Davao Di Oro. Di Oro. Di Di Oro. Oro, oh. Nade sila planta. Nga mutoy among plano gani nga mo adto mi dito, study tour o field ocular survey para nga kay nag-anhin na sila din, nag-public hearing na kaduha, katulo pa gani ito. Then lately this year, nag-anhin na po sila kay to sustain, to continue their studies. Study, no? Kay taas man ko kayo ang proseso ana. Ang requirements ana, mayon kag 2 ka pages na. So, So lisod gyud. so initially, Okay. mayor, pila ka kilowatt in terms of percentage po sa power needed on power needs sa mga localities or sa province, pila ka percent ang ma-contribute ana nga planta pohon? Kung isa ka planta na 2.5 megawatts, na kay tulo ka planta ron kay ang gi-study sa Eurohydro tulo raman sa KEPCO kanadto 5. Okay. Do 2.5 di 7.5 megawatts. Ang requirement sa isa ka lungsod nga gamay pareho ning mutya, may kay na 5 megawatts. Okay. Dato pa pwede pa ka makabaligya nga Oo, uban. sa uban. Pero dili na mo ato nga punto. Ang atong punto nga the generation, the electricity generated from that plant natay 3%. Kung sa man 3%, 1% sa barangay, 1% sa lungsod, 1% sa region. Okay. So, kung milyones ang Dito, oo. revenue Revenues, ana, oo. na kay 3%, basta 1% o 2% kay naman tay barangay o munisipyo. Dako na kay na nga ayuda paingon sa development sa ato nga inunta condition. Oo. No? Muna nga ang lungsod sa Rojas, medyo dato sila kay dagan sila industries. So, yung ana nga dako nagmatabang sa ato in terms of the income generated from that electric plant. Nga makatabang ta og mga livelihood programs, mga
development programs. Kaya lagi na income. Dili na hinunta ana fifth class kay siguro. Oh, dili lang yun. Pohon, Oh, yun. Pero doon naman ko po'y bugti po na ng industrialization. Kaya inunta doon na po'y i-protect na to ang environment. Yes, kana gyud. I-protect na to. Wala ba yung mga residents or mga tao nga nagpuyo ng area kay Brog umahitabo ng planta butangan managdam, Mayor? Depende sa kanang imong kag maghimo og dam. Dinagko na na. Okay. nga maghimo og dam muna maka-destroy sa Okay. environment. Kining ato nga ilang study run off river lang. Ah, Medyo ang okay. dagay-day lang Ang sa tubig mo flora sa- gamiton. Ang current, ano, no? Imong i-divert paingon na lang dito Murag sa pulangi, planta. murag pulangi ang style nga na turbine. Dagko na ila gani. Dagko na, Dagko oo. na ila. Okay. Dagko na ka ito. Kaya ang pulangi is 100 megawatts, 150 pa. Oo. Kaya ato din katiting kay Kuan lang. Pili. Oo. So kato dagko gito nga infrastructure, maka-destroy gito Ah, oo. environment. So muna imong ipasalig nga walay effect sa environment. Anay gamay. Pohon. Anay gamay. Gamay lang. Anay gamay. Kay ang agianan dahil sa tubo. Ah, okay. Kay dagko man gyapon ng tubo nga imong i-divert from the river going to the plant. Pero og sa development good na man gid po na May some bukti. na May yes, bukti, bukti ang oo. term na yun. Oh, bitaw. So sa katong doon na public hearing kuan unsa may reception sa mga residents mo tiaanon, Mayor? Okay sila kay Response. na diha ang employment, na diha ang development, kalsada, unsa ba? Okay. Dayon in terms of economic improvement, economic inunta nga makatabang sa nasiguro tayo mga enterprise na diha. Dito. Oo. Okay. So aside from that, Mayor, unsa pa man kailain o sa imong mga dream para sa Mutya? Tapag karon mao pa na kay wa pa man ta kay ba og lugwayan pa ta sa atong sana. Pero ita start, just the Yes. start of it. Sa ubang nga mga LGUs, Mayor, naman gud sila problema bahin sa road networks, mga kanang pangasada na-appeal ba na sa imo pong mga priorities? Right of way. Mga road networks kanang mga open og dalan, Right of way. Oh, right of Dapat before ka mo proceed og project, to start the project, prantado na ng right of way. Na sa atong right of way, ang esplikasyon ro ana sa mga tagtungod. Kay og di po sila musugot, di pwede ba na expropriate. Bitaw. Ah. Okay. Kay eminent domain man na, ang tagya na gobyerno. Gobyerno. Gipahulang ra ng titulo sa imo. Yes. Na kay titulo. Oo, wala. Labaw na Wala, wala. isamot na. Oo. So naa kay mga ubang plano po sa about road network, maghimog mga bagong dalan, mga Daghan. farm to market. Okay. Daghan. Una, daghan tang proposal sa DILG, sa Department of Agriculture, sa bisag tourism gani kay na po ilang gitawag og tourism road infrastructure okay. program. Aha. Dayon kana sa DTI na. Nagitawag nila roll it. Rock and Dalan roll. gyapon na. Okay. So siguro doon na dako siguro rason nga buligan gyapon ka. Oo. Okay, dako ka Nakita plano. naman nila sa imo pa ganing first term na honestly nakita nga mga concrete gyud nga mga proof nga the mayor is doing something for Mutya. So kana may ato ang gyapong i-hope, i-pray na. Inunta, just the start of it. Kaya ano, I cannot boast. Inunta, I cannot boast jay out of it. Kay just the start of it. Ug sa kanta pa na you've only just begun. Di ba? Dayon, masig unsa imong mga final statement nimo, Mayor, para sa atong mga naminaw ug nagtan-aw karon, especially itong mga taga-Mutya Mutya nga nga- wala diri na sa Oo. Pilipinas, basin og unsay imong isulti nila. Abot kanila. Ang ako ikasulti nga, we are just humans. No? Subject to, vulnerable to criticism. Yes, Pero oo. we accept criticism. Basta constructive lang. Ayaw po ng destructive. Kaya malain ba puntaan na. No? We are willing to listen. Kaya mo man ay ato po nga ang ato nga improvement mag-agad na sa ila po nga Support. constructive criticisms. Kaya di man ta perfecto. Yes. Oo. Di man ta perfecto nga tao. Pero ang ato gyud nga alalahanin kanang give importance to the welfare, to the development of the municipality, to the welfare, the living condition Sa of the Mutya, constituents in the municipality of Mutya. Sa unsang paagi, makita man na palitan sa kanang sa ayuda sa
agriculture. Natay traktor, duha atong traktor niya. Libre na. Okay. Libre. Operator, gasolina, diesel. Dayon ang makina. Kaya ano, we subsidize. So, Food security. Wala gyud rason ng mga farmers nga dili Wala, ka produce. so, binhe, mais na. Okay. Mga seeds nga live, anong sa gulay, naa. Pangatag na. Okay. Fertilizer, naa. Ite, naa. Naagay uban, mga yung pamatay sagbot, kaya di man nila madaro kay bakilid. Patay lang kuno sa sagbot, man piko-piko na lang. No, yung ato yung gitagaag importansya ang ato nga agriculture. Kay that is what we are in the municipality of Mutya, being a landlocked municipality nga we are predominantly farmers. As of now. Parting words, Mayor, no? Sa ato ang mga listeners. Ang akong hangyo sa Ginoo nga hatagan patag lugway. Lugway nga kinabuhi, lugway nga serbisyo, kay mo serbisyo ko sa Ginoo, mo serbisyo ko sa katawhan sa Mutya. Okay. Okay, daghan kayong salamat sa ato ang mga ating paminawan ug sa ato agyud nga guest karong Daghan kitang adlaw nagbaon. nga mao gyud siya nga atong guest sa ato ang anniversary diri sa edition. Talk of the Town ug out of town gyud ta sa ngalan lang ni Mr. Lorenzo Asiniero, ato ang host gyud dinhi nga wala karon, si Engineer Roel Tabada. Magpasalamat pud ta sa ato ang mga researchers, si Lori V. Cabilin, si Michelle Bala Montede Ramos, ang ato ang technical crew, si 3D Opendo, si Ansal ug si Floro Paloma, ug ang ato apud gyud nga director diri si Mr. Sammy Samuel Osam Amatong. Kini gihapon si Rosemary P. Miranda mingon og maayong adlaw kanatong tanan.